Ubay-ubay na usab nga mga kalihukan ang gitagad og gitiman ni Gobernador Ruel Ragay Digamo nining mga nanglabay nga simana subay siyang padayon gyapon nga pagdumalas sa rendas pangagamanan sa kagamhanang probinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga hugna sa programang Provincial Reports nining tuig 2016, Agosto 6 nga edisyon. Ubay-ubay nga mga maayong balita ang dala ni Gobernador Digamo gikan siyang pinakaulahing nga biyahe didto gikan sa kauluhan kundiin mga kasayuran nga iyang gipadayag ngadto sa mga sakop siyang official family atol sa gipahigayon nga panagtagbo baguhay lang. Kalakip nini ang iyang pagkapili isip Vice President for the Visayas sa League of Provinces of the Philippines kun LPP, isip sakop sa Executive Board o isip Chairman sa PDP laban sa Negros Island Region. Uban usab nini ang maayong resulta sa iyang pakighibalag sa mga nagkadiyang pangulo sa ahensya sa nasyonal nga kagamanan, partikular na ang Department of Health kon DOH. Mato ni Gobernador Digamo ang lalawigan sa Negros Oriental ang gikatakda nga makadawat og lain na usab nga dental bus gikan sa DOH ug ang gikatakda nga pagbubo nini og mga proyekto gikan sa maong ahensya alang sa nagkadiyang tambalanan dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Samtang kalakip sa mga natuki atol sa mga panagtagbo ang kalabot sa gilauman nga pagpasar na sa giduso nga 2016 annual budget. Kini mato ni Gobernador Digamo mahinungdanon kayo tungod kay unod nini ang ubay-ubay nga mga proyekto alang sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Partikular nga gitumbok ni Gobernador Digamo ang alang sa operasyon sa gitukod nga Negros Oriental Provincial Hospital Central Block Building. Giklaro ni Gobernador Digamo nga naa sa giduso nga 2016 annual budget ang pundo alang sa operasyon sa Central Block Building sama sa mga gikinahanglan nga ekipo, aklokasyon sa kuryente, tubig, dugang nga personahe ug uban pang mahinungdanon nga mga kasangkapan. Tungod sa katukuran sa maong bag-ong edipisyo gikatakda nga mosaka usab ang operating expenses sa Balay Tambalanan ug kini gisukip ng daan sa 2016 budget. Subay niini nang hinaot si Gobernador Digamo nga makaangko na og kahayag ang kasamtangan nga gituki nga tinuig nga pondo pinaagi sa gimugna nga ad hoc committee. Ang ad hoc committee ang gilangkuban kini sa mga tinugyanan gikan sa buhatan sa gobernador ug sa sangguniang panlalawigan nga mo'y gitahasan aron husayon ang mga detalye sa annual budget. Tungod kini sa kamahinungdanon sa unod sa maong pundo alang sa pagtuman sa mga prioridad sa kagamhanang probinsyal. Samtang gikatakda ang pagbalhin sa pipila ka mga personahe sa Negros Oriental Provincial Health System subay sa katuyuan pagpalambo pa sa serbisyo sa mayong panlawas sa lalawigan. Subay niini usa ka memorandum ang ikatakda nga ipagula ni Gobernador Digamo alang niini nga maong lakang sa iyahang pamunuan. Gimando sa pamuno lalawigan ngadto sa kadagkuan sa health system ang paggamaw usa ka plano alang sa maong katuyuan aron dili maapektuhan ang kinatibuk-an nga operasyon sa mga balay tambalanan. Sa maong lakang ni Gobernador Digamo gilauman nga ubay-ubay nga mga mananambal, nurses ug uban pang mga health personnel ang idestino sa nagkadiyang mga balay tambalanan ilalom sa operasyon sa kagamhanang probinsyal. Gipasabot ni Gobernador Digamo nga kini pinasubay gayud siyang katuyuan nga mas mapalambo pa ang serbisyo sa mayong panlawas dinhi sa lalawigan. Kini pinasubay usab sa iyang baruganan nga kini makaayo usab sa mga nasangpit nga personahe, sanglit ang ilang mga abilidad ang magamit sa laing mga balay tambalanan. Sa ingon ini nga pamaagi, mapalambo nila ang ilang mga abilidad ug dungan niini mapahimuslan sa mga katawhan sa mga balay tambalanan ang ilang serbisyo. Samtang paabuta sa sunod nato nga pagsibya, ang dugang nga mga unod sa gipahigayon nga panagtagbo sa mga sakop sa buhatan sa ekotibo sa kagamhanang probinsyal. Kinahanglan nga motubag gayud sa iyang gilatin nga direksyon ang giduso nga tinuig nga pundo sa kagamhanang probinsyal aron makabot ang tumong pagpalambo sa kinabuhi sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga budget forum ang usa ka kalihukan isip kalakip sa pagpangandam paghanay sa tinuig nga budget alang sa tuig 2017. Dinhi subling gidetalye ni Gobernador Digamo ang mga prioridad sa kagamhanang probinsyal ilalom siyang pamunuan isip unod siyang giduso nga sa probinsya
magdigamot ta. Og kini nga mga prioridad ang mo'y buot mahatagan og tukma nga katubagan sa bagahan ayon nga matag tuig nga annual budget. Sa iyang pamahayag, padayon gihapon nga naguna sa mga prioridad sa kagamanang probinsyal ang tulo ka mga dagko nga components sa iyang giduso nga HELP Conhelp. Kini ang mga programa alang sa serbisyo sa mayong palawas, ang alang sa natad sa edukasyon, aspeto sa panarbaho ug panginabuhian ug uban pa mga mahinungdanon nga programa. Mato ni Gobernador Digamo, kini mo'y padayon nga mga behikulo alang sa padayon nga paningkamot, pagtugkad gayod sa kinauyukan nga katuyuan nga mao ang tinuuray nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Kini nga katuyuan ang dugang ni Gobernador Digamo kinahanglan nga magasubay og usa ka tukma nga direksyon ug kini mao ang kasamtangan niyang giduso sa kagamanang probinsyal. Pamahayag ni Gobernador Digamo, kinahanglan lamang nga maghiusa ang tanan tungod kay kini nga mga kalampusan ang matud niya dili lamang kanila nga mga namunuan kundi alang sa tanan. Sila ang mao lamang ang gitahasan pinagi sa pagsalig sa mga katawhan nga mao ang muhan-ay sa mga kinahanglan nga lakang alang niini nga katuyuan. Good morning. I know most of you may have heard the programs, projects, and activities that I wish to undertake for the next 3 years during my inaugural. However, I would still like to reiterate that I will continue what my administration have started in the last 5.5 years. Our centerpiece program will still be anchored on HELP for health, education, livelihood programs and projects for peace and development. It is my belief that these components are very important to realize our goal, and that is to improve the lives of our fellow Negrenses. Ang focus din how to improve the quality of life of our people. On health, we will make the newly opened 350 million Central Block building fully operational before the end of this year. So let us all work together. We will fast track the completion of the 36 million oxygen generating plant at the NOPS to further improve patient care while generating income for the hospital. So kinahanglan gyud na karon sa bunana, hopefully we can finish the oxygen generating plant. We will continue to improve the health of our mothers and children through basic and comprehensive emergency maternal neonatal care in our district. On education, educating a child is the government's obligation. Thus, we will fill in the gap in the education sector by providing information and communication technology equipment to various public schools, both under the Negros Oriental and City divisions. As I've said, ang ato ang pagtabang walay boundary. Dili lamang para sa Negros Oriental Division, kundi sa tanan usab ng mga city divisions in the province of Negros Oriental. We will continue to support the K-12 program to keep us abreast with international standards. So our budget must continue to focus on how to help improve our K-12 program. We will also continue to support school-based sports development programs because this is where we produce future world-class players. On livelihood, we will continue to provide livelihood opportunities to our unskilled sector through various skills and livelihood trainings under our provincial-based training centers. The Provincial Integrated Skills Training Center, or PISTC, and Technology and Livelihood Development Center, or TLDC. We will expand avenues for the unskilled sector to acquire skills by continuing our partnership with the Technical Education and Skills Development Authority, or TESDA. As I've always said, there is money in tourism. It spells livelihood. Thus, we will take advantage of this growing industry by focusing on the strategies identified in the tourism roadmap.
Further, we will pursue efforts to put in place the local government support program, Local Economic Development, or LGSP, LED, particularly in the area of tourism development. We will strengthen other avenues for livelihood development through job fairs, job matching services, and microfinancing under the Entrepreneurship Surety Fund. Kinahanglan nga ilagayod nga gamiton isip kalakip sa mga lig-on nga kahimanan alang sa pagpalambo sa ilang tagsa-tagsa ka kaugalingon ug panginabuhian ang ilang naangkon nga kaalam gikan sa ilang gihimong pagtuon. Kini mo'y usa sa sentro sa mensahe ni Gobernador Digamo nga gipadayag ni Bukal Art Umbak atol sa gipahigayon nga 17th graduation ceremony sa mga nitapos sa nagkinang technical vocational courses sa Provincial Integrated Skills and Training Center kon PISTC. Mukabat sa kapin sa 300 ka mga magtutunga ang mitapos sa mga nagkinang technical vocational courses nga gipaluyuhan usab sa Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA. Subay niini, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang mainiton nga pahalipay ngadto parehong sa mga magtutungha, mga ginikanan ug mga magtutudlo subay sa ilang nakabot nga kalampusan. Sa mensahe ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga dili usikan ang matag kahigayunan nga gitanyag kanila sa kagamhanan, isip kalakip sa mga kahimanan alang sa pagpalambo sa ilang panginabuhian. Kinidugang sa pamuno lalawigan subay sa kamatuoran nga dili tanan ang makaangkon niini nga talagsaon nga skills training ug kahigayunan. Gipaabot usab sa pamuno lalawigan ayang pasalamat ngadto sa TESDA subay sa padayon nini pagtunon og scholarship program alang sa nagkilang technical vocational courses sa mga katauhan dinhi sa lalawigan. Subay nini kusganon nga awhag ang gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa napili nga benepisaryo sa programa nga tarungon og seryosohon ang ilang naangkon nga kahibalo tungod kay kining tanan ang gimugna sa kagamanan alang ragayod sa ilang kabulahanan. Gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong kalipay tungod kay padayon nga nabutangan og unod ang iyang gilatin nga direksyon alang sa pagpalig-on sa aspeto sa panginabuhian dinhi sa lalawigan. Kini mo'y usa sa tulo ka mga dagko nga components ilalom siyang gidusong nga sa probinsya magdigamo ta. Isip nagunang kahimanan alang sa pagkabot sa gipangandoy nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Ang PISTC kauban usab sa uban pa mga programa sa kagamanang probinsyal ang matod sa pamuno lalawigan ang padayon nga mamahimong luna alang niini nga katuyuan alang gayud pagpauswag sa panginabuhian sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Sa ingon ini nga pamaagi, mamahimo usab nga ligon ang lokal nga ekonomiya sa lalawigan tungod kay daghan naman ang mopasiugda og kagalingon nga patigayon. Subay nini pamahayag ni Gobernador Digamo pinagi sa PISTC kauban usab sa uban pa mga programa sa kagamanang probinsyal siya padayon nga magita og mga pamaagi alang sa katuyuan pagpauswag gayud sa panginabuhian sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Nagpadayon ang kusganon nga lakang sa kagamanang probinsyal pagdalagayod sa mga batakan nga serbisyong medikal sa bisan asang dapit ning lalawigan. Kini pinaagi sa nahimo ng usa sa mga mahinungdanon nga kalihukan sa kagamanang probinsyal nga mao ang sunod-sunod nga medical, dental, surgical ug lakip na gayod ang Animal Welfare Mission. Baguhay lang gidala na usab sa kagamanang probinsyal ang laing hugna sa Medical, Dental ug Animal Welfare Mission sa Barangay Balugo sa lungsod sa Sibulan. Ubay-ubay gayud ka mga katawhan ang positibong mitubag sa mga libreng serbisyo nga gidala sa kagamanang probinsyal alang sa mga katawhan nga gikan usab sa nagkadiang kabaranggayan sa maong lupit. Kalakip sa mga serbisyo nga ang gilangkuban sa pagpanaod og arayos pagpanghatag og ansyos, tuli, ibot og tango, masahe, alot, minor operation, libreng check-up, tambal ug uban pa. Subay nini gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat sa humpong sa mga mananambal gikan sa kagamanang probinsyal ug uban pa mga sektor nga miabag alang sa maong kalihukan. Dakong pasalamat usab ang iyang gipaabot ngadto sa mga karaguan sa Barangay Balugo ug sa mismong mga katawhan nga miduyog sa kagamanang probinsyal alang sa maong kalihukan. Kining tanan ang mato ni Gobernador Digamo kalakip sa mga minungdanon nga unod sa iyang iduso nga sa probinsya magdigamo ta.
Samtang padayon usab nga gihimong mahinungdanon nga unod sa mga kalihukan sa medical mission mao ang mga serbisyo alang sa kahayupan nga gidumala sa probinsyal nga buhatan sa veterinaryo. Kini nga serbisyo ang gilangkuban parehong alang sa pagsumpo sa mga sakit nga dala sa mga kahayupan ug labaw ug mahinungdanon sa tanan ang alang sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga mag-uuma sa kabukiran. Mga sentro nga unod sa Animal Welfare Mission mao ang pagpamakuna sa mga iro batok sa sakit nga rabies, paghatag og bitamina sa Samtang labaw nga mahinungdanon nga unod sa maong lakang mausab ang katuyuan alang sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga mag-uuma